Kinsay pinakatapulan? Next, kinsay mama's girl or boy? Mama's girl or boy, makakita ka. Manay! Hello, hi mga kahigala ko! Welcome back to my channel! So today's video, na ako ang mama, ako ang manghod. Yay! So karon mga kahigala, mag-vlog me about sa who's most likely to. Oh yes. Yes, si mama ang mo, anak sa mong naong diri sa tubig yan. Amo ang videographer, nga si Aubrey, kay maoy mo question. Okay? So, without further ado, let's get started! Yay! Okay. Okay, first question. Kinsay anak nga tihik or matipid? Tihik or matipid mo? Kinsa man mo? Second question. Kinsay pinakasaputon? Saputon. Third. Kinsay masipag sabay or kanang manghugas og plato mo buhat sa balay ba? Buhat sa balay. Buhat sa balay ko naman kinsa. Ako'y Kapiya ka di mo mo. Next. Kinsay pinakatapulan? Next. Kinsay ligawin or kanang dagag maibog niya? Kanang Dagang may po. next. Kinsay badlongon? Kinsay badlongon? hindi man duha ma. Next. Kinsay sabaan? Saba kayo. Pamasa ko. Next. Kinsay tapulan? Next. Kinsay nindot og tingog? Kaya ka. Subak ko Next. gila ko kung sa age lagi. Kinsay hitsuraan? Suraan na. Suraan na ka. Next. Kinsay top student sa school? Top student ng school mo. Next. Kinsay mama's girl or boy? Mama's girl or boy, makakita ka. Manay! Next. Okay. Aki na. Aki ka na. Aki na. Hindi mo love. Kinsay kuan? Kinsay Yun na no question. Bosa mo. Kinsay dakong ilong? Kinsay kuan? Wakan uyab. Kinsay dagag uyab or dagag kanang ex? Sige ron. Ano? Kinsay kuan? Kinsay dakog mata? Dagong mata mo. Kinsay lagan? Lagan mo lang, mga lagan. Kinsay sigig sumay-sumay ni Mati Norma? Kinsay liwat sa papa? Kinsay pinakapinangga sa mga ate? Ay, di ba? Kinsay liwat sa mama? Iwas na pa ba? Kinsay kuan? Sige giyaw-yaw.
Okay, our last question. Ako yung mga sa last question. Kinsa imong love ma? Ay pamaka. Kinsa imong love? Ay G. Cecil. Munay. Okay. Arinig ka muna ako, mama. Kay una ko nung kay siya. Adi na magabi kay mga Gabi kayo mga nagtuslog ako, mama, mga igwala. Mama, malumot na. kayo na. Wala kayo na. Mama, yung mga igwala. Mama na to. Ayaw pa enjoy mo. Bye-bye! Hello mga kahigala! So humana ko Lego. Yes! Naligo na lang ko kay dasakay ko mga higala ko. So, na si Mama Dire, nagtupad mi. Karo nakulbaan siya kay basi daw mapriso siya. Di ka mapriso oy. Ma, Tubig ang ilang. oh, ilang now. among naong sa umanghod. Yaman, nalingaw ka. Nalingaw. Yan, nakabawas lagi ka na mo, ma. Yes! Nakabawas. Kaya o, naging kay kaganina man, no? Kaya kay kaganina, ma? Tungod ka lingaw? Hindi ay. Wow, kayo si mama. So, ma, di ka mapriso, anak, ma, ha? Oh, di Basta kariyon niya tagdiin. Dili, maoy. Kung ano na, vlog magud ni ma. Kibaw sila, maoy. Kibaw sila sa content. Okay. So, arita, ato ta sa akong manghud. Nga akong manghud kay gi umod pud sa tubig. No? Santi. Unsa na sa tiyo? Hi, say hi. Hi. Oh, mo ni ako manghud kanina. Okay. Nalingaw ra ka? Hindi, alam saan na ito. Oh, yeah, sakit mo leon. Walang teknik. Sige, okay. So, si ate ay akong ate. Murag siya sunod. Siya sunod. Akong ate. Sampung-sampung pa siya. Oh. Then, mao ni akong videographer. Akong videographer. Hi, Sige. So, mao na to mga higala. Okay, need to say goodbye kay wala naman na ako ano na vlog. Nalingaw rami mga higala. So di mapriso si mama, nag-oo siya na mapriso siya. Okay, so okay, need to say goodbye mga higala. See you on my next vlog. Don't forget to like, subscribe, and share, and click the bell button, okay? And please comment below kung unsa inyong mga suggestion para sa akong vlog, okay? So, bye-bye mga higala! Goodbye! Bye! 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 Power!